dako yung tabang sa amo sa barangay Siloo. Labaw namin nagpuyo din sa mga sityo. Agon mga may sa pasalamat ni Gobernador Roque. Dako kayo katabang sa mga katawan ganing barangay Siloo. Labaw na namong mga senior. Kung kadako kayo nga benepisyo sa atong katawhan dinhi sa atong barangay sa Siloo, ilabi na nga kita ang pinakalayo nga barangay sakop sa atong lungsod sa Malitbog. Mga batakang serbisyo nga labing gikinahanglan sa katawhan gihatod sa pangagamahanang probinsyal dinhi sa barangay Siloo, lungsod sa Malitbog, Bukidnon. Kini nga kalihukan nagtumong sa pagdala sa serbisyo sa gobyerno nga mas duol sa katawhan pinaagi sa medical services, social services ug uban pang programa nga makatabang sa panginabuhi sa komunidad. Mga kitang tanan kabalota unsa kalisod ang atong panginabuhi sa atong pamiliti maglisod ta mga dako na kayo ning tabang nato nga gianhian gid ta sa tagsa-tagsa ka mga opisina aron mahatag ang atong panginahanglan. Ang caravan kabahin usab sa mas lapad nga paningkamot sa kagamhanan aron mapalig-on ang kalinaw ug kalambuan pinaagi sa paghatag og masayon nga access sa mga batakang serbisyo. Nalipay gid kami. Kay di kamo nagianhi sa amo na ang masakit ang tuhod na di nagkapuliki. Salamat gid kaayo ang Gobyerno Roque kay nakaabot kamo dinhi sa amo nga gitagaan kami og tambal ayuda. Daghang mga residente sa barangay Siloo, Malitbog, Bukidnon ang nagpahimulos sa nagkadaiyang serbisyo nga gidala sa provincial government ubos sa pagpanguna ni Governor Rogelio Nilpi Roque uban sa nagkalain-laing national government agencies ug sa lokal nga pangagamhanan. Nalipay kayo taog dako nga isa ang Siloo sa gitawag nato nga natagaan og kahigayunan nga makadawat sa maong serbisyo. Bisan taliwala nga layo kayo ni isa sa mga layo nga barangay sa munisipyo sa Malitbog, matnaag yun dinhi ang ato nga provincial government nga nagpakita aron lamang sa paghatag og mao nga mga serbisyo. So salamat kita sa atong gobernador nga iya gyud gi-extend ang iyang paghatag og serbisyo dinhi sa barangay Siloo, Jakidon. Lakip niini ang libreng medical consultation, tambal, social services ug uban pang programa nga nagtubag sa panginahanglan sa komunidad. Napakita sa hatod serbisyo caravan sa Provincial Government of Bukidnon nga kung ang mga ahensya sa gobyerno magtinabangay sa paghatag og mga batakang serbisyo ngadto sa komunidad, mas mapadali ang pag-abot sa tabang og mga oportunidad sa katawhan.